Sulungan juga kagway oras. Lumao kinayan eh. Imbes kapalaran. Mao gyud kay gi-mention ba itong nakapitan na itong kuwan. Na mao gyud og kuwan. Nag-video ra ba ko? Nga unta fried chicken. Kisay kulang agluto ah. Kau jeng. Lutuan. Abi na ugat ko sa color niya. Pero pwede rin kasi wala mang ginagawa. Pero kalat. Alam. Kay every kuwan ka mo ko every minute. Mahurot. Kuya ko di man kaluman. Maulan na ako kung pagkakas. Lutuan. Gamit. Ang kurente. Pwede na nga. Mulugukay lang gid bitaw, dili lang magundang-undang, makabawi man gyud pero dugay lagi. Kaliat ato inyong kuan oh, halo-halo. Langan. Ngano nangundang man mo ato? Lakaw na lang. Wala na makamanis. Sayang kaayo. Umbisa. Kusog na ba yung taka? Ya, wala man ko. Nanay man dayo. Hindi man ang mga pagtungod mga tilingan mo makapa. Kuan ang mga dayo manggod. Kuan ko ato ay kung anong giundang nga sayang sa mga gamit ba. Muna. Ngayon lang ugabaw. Nga kamo po nang lakaw. Kalit ako mangkuha nila ka nga ako mo. Siguro ko pagtugod. Manangin mo na ang takro. Naroon sige glob-glob. Nya si cellphone ay batang gamay. Ay, lagi mo pagkuha. Ang ako na lang sa Diyos, no? Para sa inyo, ha? Ayaw na lang mo pagsalig sa amua o sa aming mga kwan. Kung unsay inyong kanang unsay pa kanang plano kanang makasurvive gid bitaw nga kamurang diha ni mama bahalag kami man gud mo uli mo anha dili gyud makakuan gyud kay ang ato yahay na unta kay tuon na daghan-daghan ay mga anha ba sus dili undang Nakapitong ko, bukan. Jadi, mulai ingat tu dia na. Ako alam po kung di man ko magkuhan og mga ano kay ako makasurvive man ko para ng mga kwan motor parts mga ngana ba murag kana mo ako Oo, kay Google kan man. murag ka mo ang kailangan mag-atbang ni mama ko puros mo wala Magyud si Jid dire oh. Kuan bitaw. atbang mo mama ka Sakto bitaw ginang magkuan mo right okay na mga pizza. Kaya siyempre, pag naay daot nga, ayun, yan na lang. gani Siguro ko kay sakyanan man yun, dili man motor. Dinangan ko, oo ay may lang kung motor kay kagmay pizza. na vulcanizing dito mga interior kuanan pero mo lagi kay layo naman gud mi dito mga pikasan kay mga kuan trabaho dito ay sa